Hi guys, madyong adlaw na itong tanan. So, adlaw guys, kain na po ta. Ito, maniud to ta guys. O ana, launa na, mapayang pagpaniud to. Kakito yung kalawasan, kailan tanan ko. Uwan-uwanan, magugapon po. Sawa, kaligo. Ang sadan, magapon, inan-unan. Ano nung diyang init. Ara diyang ipon sa inan-unan nga. Itong bulinaw nga para sa iring, hara na maadjog hugas itong bulinaw. Kay kapoy na magsigig. Niglayain. Ganapil ka pa, sinog. Abi na gatong crispy pa, nagbuak naman paghuhog na, pagsungkit. Umok na. At lain na ni Kuan kay uwan man humana ni kukuan hinlo sa kanang diha ang ginluan gibanwasan na kay lapok ya ag mga bintana dere ang gipangtrapuhan ka trapuhan man na sa kasimana nagtrapo ko des naging simana Lunes man to daw mo ko katrapo gapon kanang makubuak no, ganihan na isapuhan. Kanang gawas ra sa pintana kay di man maabri kay gilak masud ang gawas ra ang isapuhan. Paan guys. Bakit nagngangalan eh. Uwa na po uwan, balik na itong tumubo. May lagi magpahilot, kay muragi pang bunaw-bunawag ang kalawasan. Ug maadlaw man ning abrihan na bitana na kusog hangin pudlo padag uwan. Kurtina ang abrihan ug adlaw pero gabi ang sira kay tugnaw. Ug nasliksi din na isira. Okay. Simple naman to. Isa ako nagbawkot at sila kadong singot. Na may ikaw ka ng sinigang baboy o ka ng kinhason sabaw. Tama naman sa ganis. Imagine. Ang saan pobre pa man. Hindi magbuo-buo ko buwa kay wala na may uwan. Gabiin. Uwang yun. Gabiin. Pag kumainlo dito ibabaw ito ay labong ja basa papud lami din yung tulingan ang unan tulingan okay. Kaya po guys, kaya hindi man dali hugas ko dyan, mahapon na magbubo sa buwak. Hey guys, manari ko hugas may oras sa ating bubo tapa may mangga dari ang gitiwas o kain ang gibutangan o sukal o tuyo lamig po lamig dyan ni avocado lamaw avocado naman po dun. Pero mahal na mag-kilo. Kita ka-upward. Kanta guys. Mangga.
Ani as mangga eh. May pa ni crispy pa. Nakuha naman eh. Pa na. Nalilo naman eh. Kalihinog na. Pero lami.